Balik na sa normal operation ang mga pantalan. Sa dakbayan sa Sugbo, humanlibkasa sa Philippine Coast Guard ang kansilasyon sa biyahe sa mga barko. Samtang mipihimang no gihapon ang pag-asa sa mga gagmayng sakayan pandagat nga delikado gihapon ang pagbiyahe ni ining panahuna. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Daw na ibtan og tunog ang mga pasahero nga sa katapusan magkapadayon na sila sa pagbiyahe padung silang tagsa-tagsa ka mga destinasyon. Padayon midagsa sa mga pantalan sa dakbayan Sugbo ang mga milukat og ticket sa mga ticketing office nga subling mibukas karong adlaw. Ang uban nilahos na sa port terminal nga giablihan na alang sa mga pasayrong natanggong ang pagbiyahe tungod sa Bagyo. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, gilibkas sa Philippine Coast Guard ang direktiba nga nagkansila sa biyahe sa mga barko human nahimong low pressure area ang tropical depression kabayan. Nasairan nga mudulan sa 2,000 ka mga pasayro ang na-stranded sa Central Visayas diin daghan usab ang sadakbayan sa Sugbo. Silang tanan, nakalarga na sakay sa barko human gitugutan sa Philippine Coast Guard ang ilang biyahe. Samtang iklaro sa Pangulo sa Pag-asa Visayas, Engineer Al Kiblat, nga gilibkas na usab nila ang gale warning sa tibuok Central Visayas. Hinoon na dunay pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas diin giisa gihapon ang gale warning nga delikado gihapon sa mga sakayan nga ubos sa 250 gross tonnage. Samtang maayong balita usab kay inanay na nga masinati ang maayong panahon sa Pasko hangtod na sa bag-ong tuig. Way nasigpatan nga cloud formation ang pag-asa nga posibleng ma-develop og weather disturbance. Ang moderate El Nino i-upgrade na to into a strong El Nino. This is because of the continuing increase of the sea surface temperature anomaly in the central eastern Pacific more than 1.5 degrees Celsius. Ang bagyong kabayan ang ika-11 nga bagyo nga misod sa nasod. Karong tuiga diin mas ubos itandi sa average nga 20 ka bagyo matag tuig. Usa sa hinungdan nini ang epekto sa nisinating El Nino phenomenon nga ato nang nasinati ug posibleng mugrabe pa sa musurod nga mga buwan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.